Konsehal sa lungsod sa Hinatilan, Cebu, patay human po sila kaganang udto at tubangan sa munisipyo sa isgutang lungsod. Giila ni Colonel Roderick Mariano, ang Cebu Provincial Police Office Director, ang biktima nga si Maria Lisa Toledo, konsehal sa lungsod sa Hinatilan. Gideklarar kini nga patay diha sa may MG Cuenco Memorial Hospital sa lungsod sa Malaboyok. Alas 2:33 karong hapon, human makaangkon og samad pinusilan sa wang bahin siyang lawas. Sa initial nga investigation, gikan mitambong sa sesyon ang maong konsehal. Migawas siya sa munisipyo uban sa kakawani sa lungsod. Nakadulong na lang ang mga tao sa munisipyo kung sa kabuto sa armas di fuego. Sa ilang pagawas, nakita nila si Konsehal Toledo nga nagkadugo na. Gisuway nila pagda sa ospital ang biktima apan nakabsan kini human sa usa ka oras. Gisusi pa karon sa kapulisan kung kinsa ang mamuno ug unsa usab ang background sa maong konsehal. Accordingly, isa lang yung kanyang tama at I think dito sa left chest at to the heart ng tama niya. So initially si PD, wala daw po nakakita kung sino yung bumarilo, anong So we're still conducting the investigation para for possible identification ng ating suspect.